sa ulog na to sa Kwarisma, magmaya tag malipayon kay niining panon sa Kwarisma kita gitagahan usab og paglaom. Unsa paglauma nga mahimo daitang mubalik ngadto sa Dios. Makapuyo daita balik ngadto kaniya human ta mahisalaag tungod sa sala. Mobita ng mga igsuon aron nga kining maong kinabuhis kaluwasan mapuy-an nato. Kining panahon sa Kwarisma, importante kaayo ni kay mao ni ang kini usab paghulma ni sa ato ang kinabuhi sa pagtuo. Kay kung atong balikon, kitang mga binunyagan nakadawat ta sa gasa sa pagtuo. Mobita na dili pwede magpabunyag og walay pagtuo. Kay ang magpabunyag nga walay pagtuo, ingon-ingon ng mahimong Kristiyanos nga di gyud mahimo kay wa may pagtuo. Mo nang niingon ta ang himuong Kristiyanos tungod na sa atong pagtuo. Nya mo ni atong nadawat mga igsoon. Pero di lang paigo nga midawat ta sa maong gasa kundili hulmaon pagyud nato ni sa ato ang kinabuhi. Kay kung dili mahulma ang atong pagtuo kay kitang tanan may suna naman tay pagtuo. Pero kinahanglan lang hulmaon, no? Pananglitan, kanang mangayo tag mga sakramento di ay sa simbahan, pagtuo man na, pero kinahanglan lang yun nga atong hulmaon, kada atong pagsimba, pagtuo man ni, pero kinahanglan atong hulmaon. Kay kung dili mahulma atong pagtuo mga igsuon, muna ingon, nituo tag Dios, pero daghan po tag mga Dios-Dios sa atong kinabuhi. Dili ta mahinluan ba sa ato ang mga pagtulunan kaniadto nga supak sa atong pagtuo og Dios. Kay sa gasa sa pagtuo sa Dios mga igsuon, gipasabtan man ta nga usa ra gyud ang Dios. Ug gani gipatawag pag atong amahan. Sa ato pa dili ta maghimog mga Dios-Dios. Pero tan-awa ng kanang dili mahulma ang atong pagtuo. Maghimo tag Dios-Dios na to. Na, pananglitan pila man kabok ng Santo Niño. Usara. Pero ngano mang dili mo tuo ng mga pulahan nga si pulahan nga Santo Niño maayo sa negosyo kay kato mang yung greenan. Wala rin kaso na mag-ilis-ilis og sinina. Ang isyo din na ang pagtuo nga nalambigit. Ngano dahil si pulahan dili di ay sa maayos negosyo po? Ngano mang gyud nga mupalit gyud ta ng Santo Niño gapuyos og kwarta kay dila swerte. Ngano day si pulahan? Dili day na muhatag og panalangin nato? Muna akong gipasabot mga igsuon. Hulmaon nato ang atong pagtuo aron mabug-os ta sa atong pagtuo og Dios. Muna tanawang dili mabug-os ato ang pagtuo og Dios. Maglalis pag unsang bulana ng kaslon. Di god anang kulang-kulang nga bulan. Maglalis pag unsa bulan na mubalhig balay. Kailang himalat yun, aron mga matay tang tanan. Muna ang gipasabot niya nga hulmaon ang atong pagtuo og Dios. Atong kinabuhi sa pagtuo kay akong balikon, unsaon man nato kanang giyunta sa bunyag nga himuon tang Kristiyanos, mahimo ba tang Kristiyanos og dili ta mutuong Kristo? Munang karong Domingguha mga igsuon, nindot kaayo kay duna gyud gipahinumdom natong tanan. O gani kining pagpahinumdom nato karon, bason laman og ato ning tuuhan. Aron nga unta pinaagi ning pagtuuha, magkinabuhi ta nga maningkamot, nga magkinabuhi diya sa kabubuton sa Dios. Balik ta sa atong mga pagbasa ha. Sugod ta sa Salmo. Kay kani Salmo mo ni atong tubag sa pagkikistorya sa Dios nato. Unsa kani atong tubag sa Salmo? Okay. Nana. Jutay ra mituo ane. Be, ate padaya kunog nituo batang tanan. Go. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Na, tiaw mo na. Muna ihulma na tumison nga mutuo kita nga magbalantay kanato ang Ginoo. Muna watay angay kabalakan. Watay angayan nga kahingawaan, kahadlukan. Nga magkinabuhi na miso kay
Ana ang Dios kanunay nga nagbantay nato. Dili ng mga bodyguards nga unsa kadaghan di nakabantay nato. Ang Dios ra gyud. Mabita na mga iso nakahinumdum nako ni tung atong Santo Papa bitaw nga nasantos na ron si Pope John Paul II katong niadto sa Europe kay ato gagira nga nasod ato Serbia mga dagito. Unya gikuan siya, gibadlong siya nga dili patuon tur kay gubot kay ditong lugar kay moadto man gud siya kay to send the message of peace and hope sa katawhan. Naginasayok ato kadi gumikasi ka kuan nimo, kahatag nimo seguridad. Kabalo sa itubag nila, di kani mo ka hatag seguridad ninyo, ari pa nako. Ang Dios ra mo'y makahatag og seguridad. Mutong ni ato gud siya. Nya namatay sa dito. Wala man. Kinaaman ang Dios gabantay niya mga igsoon. Nya kilang ato man ang tuohan. Nga ang Dios may ato magbalantay. Ngano man, kaya kung dili ta mo tuoan na mga igsoon, kabalo mo kung sa nahimong babag sa pagtuon nato sa Dios, pagtuman sa kabubuton, tungod sa atong mga kabalaka ug mga kahingawa sa kinabuhi mga igsoon. Tungod sa atong mga kabalaka, unsay may tabo nato, mga kahingawa, mo na maghimo tag Dios-Dios sa atong kinabuhi, mga gamhanan. Mabita nang nipadayon pag-ingon, sa gingon pada, magbalantay akong Ginoo, wala nay. So kung wala nay magmakulang nato, di, kompleto na. Insakto na. Pero nganong doon na pamaytay mga kahaguka, nganong napamatay mga emptiness, nganong mangita pamantag mga katagbawan nga, wala naman kayo nagmakulang. Sa ito pa napaday kulang di ay nato ani. Natural. Kaya nga naman, kay wa man ta matagbaw nga ang Dios mo ay mo provide nato mga igsuon. Kay kita may magbuot og mangita pamangyutag mas labaw pa sa gihatag sa Dios nato nga wa na magoy makalabaw kay ang Ginoo na gunang gahatag nato. Mobita nang sa unang pagbasa mga igsuon sa basahon ni propeta Samuel. Kita gihulagwayan may tungod ni ining dakong gugma sa Dios nato. Mobalik tas unang pagbasa unsa gihulagway dinhi. Ang Dios miingon kang Samuel, kina si propeta Samuel mga igsoon, naguol man ni siya. Ano naguol man? Tungod kay ang ilang hari nga si Saulo wala man kahimot ina sa Dios. Nya ato hinumduman nga si Saulo mo ni ang unang hari sa mga Israelita, mo ni ilang gipangayo. So dili guni maoy katog yung gikan gyud sa Dios nga kabubuton. So wala kahimot sa Dios. Munang misaad ang Dios nga magdala maghatod sa usa ka iyaha gyud gikan gyud nga maoy mangulo sa katawhan nga Israel ngadto sa pakigiusa niya. Mutong giinan niya si Samuel adto dito ni Isay. Kasi Isay na yung mga anak niya dihugi ng usas anak-anak niya. So mutong ni adto si Samuel na kung atong balikon tanaw ang pagsaysay nato miso murag Cinderella no nga istorya kakuan man nag Cinderella nga diin ang prince miadto atong balaya day nay mga managsuon gipasuot tong sandal o kinsay maka o sapatos ba to o kinsay makaigo na wa man gyud nakaigo nilang mga managsuon di wa na baylain kang anak din natuan dito to nagkuan gitaguan nila. Jay pare to, nya mo de may gikaymutan kay mo may nakatag-iya. Mao pud ni tanawa na mga himsog kaayo mga maayong mga igsuon, mga anak ni Isay, wa may gipili ang Dios. Kabalo mo Isay gipili katong kinamanghuran. Mo gipadihugan kinsa man si David. Si David ikahimutan sa Dios bisan tuod dili sa hingpit kay tawo man siya. Apan si David naningkamot pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Mabita na dini nasabtan nato nga istorya nganong ang atong Ginoong Hesus sa pag-trace up sa iyang genealogy diin man sa gikan asa sa nga kaliwat na lakip di ba ni Hari David aron unta
nga atong dawaton kay ang kaliwat ni Hari David mao to Ginoong Hesus mao di ang gipadala sa Dios nato. Mo nang sa atong ebanghelyo gihulagwayan ta ug unsa ang gibuhat sa atong Ginoong Hesus dinhi sa kalibutan ug unsa siya alang kanato. Umang balik tan-aw ta ha sa atong ebanghelyo unsa gihulagway nato nga usa ka adlaw ilang papahulay atong Ginoong Hesus nakahibalag siya og usa ka buta nya dinhi gipasabtan ta mga igsoon giunsa ta og unsang matang sa kaluwasan ang gihatag kanato nya unsa gibuhat sa atong Ginoong Hesus nagmasa siya og lapok. So ang lapok iyang giwan sa iyang laway, so gikan sa iyang gininawaan iyang gimasa den iyang gihidid sa mata sa tawo, di nakakita balik ang tao, di ba? Nya kini mga igsoon kung atong pamalandungan nimo ang timaan kining lapok, makasabot dahil taon sa direksyon na to. Balik ta sa sinugdan, balik ta sige unsa pagbuhat sa Dios ang tawo. Aron nga makasabot kay ta ani nga panan-awon. Di ba? Giunsa pagbuhat sa Dios ang tao. Di ba? Pinaagi sa lapok, gaumol siya. O iyang gihimo nga kuan pormag tawo di iyang gihuipan sa iyang gininawaan. Pagpasabot nga ang atong kinabuhi gikan di ay sa Dios mo naghatag nato kinabuhi. Pero galing lang kay pinaagi sa atong unang ginikanan mga igsoon napukan man ang tawo sa kaaway sa Dios. Mao na nga pagkapukan niya sa kaaway sa Dios muna ang tao nagpakasala na. Ug muna gipasabot nato kangit-ngit sa kinabuhi. Kaya naaman ta sa mga sayop na nga mga pagtulunan. Nakahulma na to og mga sayop nga mga prinsipyo. Muna nga, bisag luyo sa atong gituhuan nga mga maayo, apan ang resulta, dautan, kadaot, kay nga numan, kay nawala man ta sa kahayag sa kinabuhi, ang kamatuoran. Munang dinig gipasabtan ta nga sa paghidid sa lapok ngadto sa taong buta ang kaluwasan di nga atong nadawat mauni nga ang Dios buot niya nga mugnaon pag-usab ang tawo. Iya tang mugnaon pag-usab. But this time ang pagmugna na dinhi kanato pag-usab dinha nasa kamatuoran ug kahayag. Pinaagi ni Kristo. Mao bitaw na nga kitang mga binunyagan bason lamang mutuo ta og makasabuta sa atong kanunay giingon ngano ta gipabunyagan aron mahimong so kay mahimong Kristiyano sa pahulmaon nga may sama ni Kristo mo nang gimugna tapag usab mo binya ni atong gitan-aw karong panahon sa Kwaresma kun ang paghulma sa atong pagkatao diha ba nga mahimo tang may sama ni Kristo o basig na sa laag na puta pag-usap. Munang hagit ni nato mga igsuon. Munang sige na nga kita nga mga Kristiyanos kung dako kay taghagit. Kaya nga nung ang atong kinabuhis pagtuo kanunay ning gihagit. Ang atong pagtuo nga to ni Kristo nga sa mo ang matuod nga kahayag sa atong kinabuhi ang kamatuoran. Kaya daghang kamatuoran nung gipagtudlo. Mubitan importante kay nga hulmaon ang atong pagtuo mga igsoon. Munang tanawa karon unsay nahitabo sa diyang ang tao nahibalik na ang iyang pananaw, unsay nahitabo niya maisugon kaayo siyang gasangyaw may tungod sa buhat ni Kristo nga gipabalik ang iyang pananaw, meaning ang kahayag sa iyang kinabuhi. Wa sa mahadlok nga palagputon siya sa sinagoga. Muna nahitabo niya gisalikway na siya siyang katagilungsod tungod sa iyaha nga pagdawat o pagtuo nga si Kristo mo'y nag-uli kaniya sa kahayag sa kinabuhi. Muna nakadawat siya sa gasa sa pagtuo. Apan, kinahanglang hulmaon pag yun siyang kinabuhi. Mawabita nang gipangutana ang tao nga kaniya tubuta karon nakakita na karon mahulma yun ang iyang mahingpit ba ang iyang pagtuo sa naghatag siyang kahayag unsay gipangutana sa atong Ginoong Hesus, mituo ka ba sa anak sa tao? Na unsay giingon sa buta,
pakit ako niya, sir, aron mo tuo ko. Naon sa gingon ni Jesus, mauni karon ang nakig-istorya nimo. Naon sa natabo sa tao, mituo siya og miluhod. Timaan sa iyang pagpaubos nga iyang gidawat nga si Kristo mao gyud ay ang naghatag og kinabuhi og kahayag sa iyang kinabuhi mga igsoon. Muni dakong hagit nato ron. Mga Kristiyanos karon mituo pa bata nga si Kristo mo ikahayag sa atong pagpakabuhi sa kalibutan. Aron nga mosunod ta, magtuman ta sa iyang pagtulunan. Mabita na mga ison, aron malig-on ta kita mga Kristiyanos karon, gibasa nato ning sulat ni San Pablo sa early Christians atong gibasa ro kay para po ni nato panginaot nga malig-on po ta sa atong pagtuo ngadto sa atong Ginoong Hesus ug makakinabuhi ta sa kaluwasan. Unsa may giingon dinhi atong baliko na ikaduhang pagbasa ni sa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Unsa iyang giingon akong basahon. Mga igsuon kaniadto diha kamo sa kangit-ngit. Apan sukad kamo nahimong katawhan sa Dios, anaan na kamo sa kahayag. Di ba mao man ni ang giingon nato sa bunyag? Dumdum mo katong gidihugan ang atong ulo, naginan ang ginikanan og nangugos kining inyong anak nga gidihugan na naisakop na sa balaang katawhan sa Dios. Muna niyo ba siya, busa kinahanglan nga magkinabuhi kamo ingon nga mga tao nga iya sa kahayag. Di ba mo pinigipahinumdum at the end sa baptismal rite? Nga din ang mga ginikanan o mga nangugos na gunit o kandila nga nagsiga. Ginang kining inyong anak nga nabunyagan, gihayagan na ni Kristo. Busa kinanong maglakaw sa kanunay nga anak sa kahayag. So mga anak tas kahayag, dili tas kangit-ngit. Ug mao ni ang makita ko natas kahayag kay ang bunga sa kahayag mao ang kaayo, katarong ug kamatuoran. Ang opposite ani mga igsoon mga taos kangit-ngit. Paningkamuti nga makatunan ninyo ang makapahimuot sa Ginoo. Ayaw kamo pag-apil-apil sa mga daotang buhat nga iya sa kangit-ngit, hinunua, ibutyag, kini. Kay makauulaw, bisan gani ang pagisgot sa mga butang nga gibuhat nila sa tago. Muna mga igsoon, sa atong pagpadayon, sa atong panaw sa kinabuhi, sa pagsaulog nato sa atong kwarisma ning tuiga, padayon ta, panaw ta, maningkamot ta mga igsoon, padayon ta pagpaningkamot. Pagpalig-on o pagkinabuhi sa atong pagtuo Dios o ngadto sa atong Ginoong Hesus aron panginaot nga pinaagi nini pagtuuha kini makahatod kanato sa gisaad nga Pinoy-anan nato sa kalibutan sa kinabuhing dayon ang langit sa kinabuhing dayon. Amen. Palihog manindog. Mga igsoon ato karong bag-ohon ug lig-onon ang